Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Irin! Irin, ikaw na! Si Ryan! Irin! Sige! Tubag ka! Duula siya. Siya ang atong unahon karong gabi una. Mabiktima siya sa atong kabangis. Sige na! Duula siya ay Ramey. Managhigalaming duha. Higala! O labaw pa sa usa ka higala ang imong gipati ni anang atong kaaway. Dool na siya sa atong nahimutangan, Ira May. Sige, pagpakita niya. Aron iyang maangkuhan ang imong kausaban. O guman, ato siyang patsyon. Dili ko ka na mahimo. Oh, midagan na usab siya palayo din eh. Sundon ko si Ira May. Nauyo ganda sa kamaisan. Irin! Irin! Daw! Irin, ikaw magana! Usaman. Na Zaidin na siya? Ha? Murag siya gitulugoy. Siya. Kana bangko? Ay sige, bunuan ko siya. Diya ka na. Gugdon ko siya. Asa ba? Hoy! Dong! Oh, misirit man. Dong amping ha? Bisa pa sa Idin to? Basi na Idin lang to. Nya Idin gini ay. Ada ba na dang espada do Ryan? Basi kaungo to. Oy, ang kabuang! Wah! Buwag ka iringa ka! Kalit na kinagibuglo si Iro, ha? Luya si Iro, bibahag itong ikog, midagan pa kayo. May batasan iringa. Musod ko balik sa bahay, eh. Pingalig-kalitan kong tasmag dinig ungo. Ayaw kong sunod-sunura, Lotos! Gusto makakita si Mami Iska sa atong dagway kung kita mausap. Balikod na sila si Mami Iska. Di ko! Mula ka kubisan asa, di ko gustong makakita ninyo. Dili ka makabuot, Ira May. Musod ko sa imong lawas. Si Lotos, huwag ko na siya makita. Ang akong mga kuko, nihait, nitagas. Ang akong buhok. Nilutaw na sab ko sa hangin. Nihait ang akong mga ngipon. Nahimo na sab kong vampira. Hain ka, Lotos! Sa imong kausaban, timan ini ako sa sud sa imong lawas. Kitang duha, mahimong usa. Ibalik ko sa naandan kong pagkatao. Ayaw ko mandoe. Kay ako lang ang makahimo sa pagmando ninyo. Ubos ka sa akong gahom, Ira May. O dili lang kay kinira ang mahimo ta, Ira May. Inom sa lugoy. Inom sa... Hay naman dong. Huwag siya maapsil, Lugoy. Siya yung ka to. Gibati ko siyang siya Lugoy. Pero, kung siya gyud, ganun may palayo man siya. Ganun may dagan man siya. Basig nadlok. Tinaod sa. Basig nadlok ito mo. Pero, usa may yung gikadlukan din ako. Ha, Lugoy? Tingalig. Tingalig, hadlok pangasaon. Kining doon yan. Kuhan kining. Ako seryoso kong magkisulti ni mo ron. Nadlo ko sa pagkakandila. Gitana ko balik ba? Mura mag... Ni action o kapuha ang siga. Yung siga mo nagyapon. Ni Aop. O ang yang aso. Grabe man ka itom. Wa man maulis na andan yung siga.
Kita katong baga-baga yung ganos? Gikan to ng kadila, nga nagsiga. Usap ki angin ng buhaton. Usap ay angin ng sulbaron. Ang pagpangita ni mo ni Eden, aron matuman ka mong gibati. O ang pagpangita sa anak ni Iska, aron patyon, aron maluwas ang tanan sa kabangi sa mga binuhat sa kangit-ngit. Lugoy, Punaw na agmayo nung. Nagsiga na maglihok si Iska. Maro-maro na ba? Lotus, hain si Ira May. Ako si Ira May. Ug si Lotus. Gahi kinug-o si Ira May. Gatuo siyang makaikyas yan ako. Sige na, Lotus. Kanan ninyo ka ng babayhana. Anaa, gapalibot kaniya ang kayo. Napurmang dakong lingin ang kayo. Ug ang babahay, anaa sa tungha. O gigaid siya ni anang punuan sa kahoy. Bisag mo siyagit pa siya, ug mo kisi-kisi, wa siya'y mahimo. Busa sige na, das magina siya. Matod mo, gusto kang makakita sa among kausaban ni Ira May. Oh, ana, nakakita na gyud ko. Kamong duha si Ira May na himong usa. Mitaas ang inyong mga kuko, nahisama sa kuko sa agila, ug ang inyong buhok. Mitaas pa kini pag-ayo, ug talinis kaayo ang inyong mga tango. Og dili kay kinilang Mami Iska. Duna ka pa'y makit-a na mo. Tutuki ang among kausaban, Mami Iska. Hatuan na. May paso na ang akong mga anak sa tunga-tunga sa kayo. Sa nahimutangan sa babae nga akong girigalo kanila. Kang! Gay! Ala, uy! Mikalit naman sa kagpanagpa. Naunsa naman taon ka, uy! Kang! Ay, nakalitan ko sa imong pagduol. Wa kay mga tunob. Ang aog mahibaw kapag may tunom ko, mangtas biya ko. Oh, noon sa kapla, milayat ra ko nga pinaway saon. Oh, iyon na pa. Haim lagis prinsesa Ira May. Ganun si Lotus ra man na. Si Lotus ug Ira May nag-uban sa usa ka lawas, tikoy. Uy! Matod niya, mausab pa sila. Tan-awon tag-unsay ilang kausaban, tikoy. Usa ka vampira! Usa ka kamangtas! Ayaw! Ayaw pagdoon ako! Ayaw kong patya! Ikaw ang mabiktima ko karon. Asang yung balibo! Nausap siya! Midako siya! Ay, siyang bangis sa minirap! Midako pa siya sa dagko, Gino! Kataga siya walang ipon! Uko! Gino, uko! Mamatay na ko nini! Kung mamatay man ko, itugyan ko kanimo ang kalawasan sa akong kalag. Kung natagan man ko nimo gigayon nga makaikyas din mas labing maayo, Diyos ko. Tanaw siya na ko. Ayaw! Ayaw pagkawal ako! Ayaw ko ka na! Malawi ka! Nakakita ka mo? Nakakita ka, tikoy? Buktot! Tanawa ninyo si Prinsesa Ira May. Labaw pa siya ni mo kaungo, Kang! Hala! Labaw pa siya ni mo kamangtas, madam. Ikaw sa kanananggal, pero si Prinsesa Ira May o si Lotus,
Usa ka vampira iro! Kamo! Natikoy! Sodongan ninyo ang gahom sa akong anak! Maglipay kita! Lipay kita! Sadya ka ron! Murag-munas mag na siya sa babae. Hala! Ginatmagan na yun ang babae! Patay na. Yung tikoy! Wala Yung tikoy. tikoy ungo! Yung tikoy ungo! patay na. Salinalay! Patay na. Ako, prinsesa Harami! Salinalay ako! Buntag na. Ug niyan ako sa may pangpang. Sa akong nahinumduman. Dito ko kagabi. Di halayo sa panimay ni Ryan. Ug si Lutos. Gusto silang pupatay ko og tao. Gusto silang mukaon ko og tao. Di ko gusto sa gusto nilang mahitabo. Dili. Usa ka na naa sa yuta. Dugo nga. Ug naguhay-guhay nga. Dili! Nakapatay na sab ko! Bikaon na sab kong tao! Nagkadugo na sa mga kong mga kamot! Mubiya ko din eh. Basig doon ay magkakita na ako. Magdali ko sa pagbiha din eh. Dong na yan! Dong ako ibalita ni mo dong. Sa'yo ko bipalit og buwad, araw ito maswa. Apan, mauna na ako na balitaan. Doon ay babaeng gipatay. Nagguhay-guhay ang lawas og tiil. Di na may lang naong. Tuaron sa pangpang ang babaeng gipatay. Dong, ang akong gikabanak anong gikadlukan. Dili baka si Eden ang gipatay sa mga ungo. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.